Kay lisod kaayo no nga doon na mga matay una pamumulihok. Unya nabantayan mga kagilaan nga kining taga DENR. Istrikto na ba kaayo bisa pag magputol ka mga kagilaan o ka ng mga mangroves landay? Mahimo kang mapasaka og kaso, magputol kag kahoy nga naa may tubo sa imong yuta, pasakaan kag kaso. Kay dunay kalapasan mga higala sa environmental laws. Pero naay mga kahoyan mga kagilaan nga daghan gyud kayo di pamutol sa may muntirasas. Di pa mga higalay mga violations mga higala sa environmental laws kining sama ini mga landfill mga sukid di paminaw ug uban pa nga mga factories kini maoy double standard mahigala nga pag pananaw sa DENR mga sukid di paminaw. Straight to the point. Naibaw ta dunay daghang mga empleyado diha nga mga tarong sa ilang serbisyo pero kining naa sa mga regulatory units mahigala sa DENR. Kumusta man intawon mo dinha? Pagpakabana intawon mo, nagibutang mo anang maong ahensya kay duna unta mo misyon nganong naa mo dinha. Mao ang proteher sa ato mga environment. Straight to Ang the point. problema mga kagilaan di gyud mo lihok di kilatan. Manang magduda sa mga tao nga doon na po'y mga lingin nga katarungan o kwadadong hinungdan ana diha. Ano nga di mo kihol ang taga DENR mga sukid tig paminaw. Straight to the Kataring point. pagtaga dubutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon.